Hello guys, udto na pod kapoy sige guna-una og sud-ano no. So may gani kay nakakuha mi diri sa among silingan. Ang akong mama nanughit pero amo nang gibayran guys. So ato ning lutuon, ato ning himuon og bula-bulang puso. So ang akong isagol is crispy fry, corned beef og itlog. Itlog guys. Itlog. Okay. So karon guys, di naman ko'y sinapsap na saging. Ready na ni, ready to mix na ni. Mixan na lang jud ni. Kay kani siya guys, akong ipakita ninyo, kuhaan jud na nimo siya og murag bukog na bukog. Mura bag ka ng bukog sa kuan manok. Okay. Good na ta guys. Ilunod na nako ang itlog guys. Itlog, o lamas, dahon sibuyas, kay dahonan lang, kay instead of bombay, kay mahal man, so dahon na lang sibuyas. Next, corned beef. Ang crispy fry. Kung ilunod guys, ang crispy fry. Dayon, i-mix. I-mix ni siya guys. I-mix mayo. Mix. So, manag-mix guys. Magtakang na taog kaha. Kinahanglan init kaayo ang kaha. Init na ang kaha, ilunod ang mantika. Na so ato nang ilunod usa-usa. Luto na guys ang ato ang bula-bulang saging. So wala man koy hulmaan, ako ra ning diretso. So crispy gihapon guys, bisag lapad ni wa na porma bula. So hinaot ko nga inyong magustuhan, inyong mapusuan ang akong bula-bulang saging. Kaya ang saging mabuti pa, ang saging may puso, dapat pusuan nyo. Ami guys, crispy.